Good morning to all of you mga kabingka. Tagpot ang laway. Okay, so karon for today's aking vlog mga kabingka kay magstorya ta about amang jeep versus bus, no? Ingon daw nila hinaynayan daw walaon ang mga jeep, no, dire samot na dire sa Davao City. Yes, pero akong nabalaan akong nasa liksik kay tibuok daw Pilipinas, pero dire pa daw siguro launahon sa Davao City ang hinana mga balaod. Kung ako, no, ako'y para sa ako sayang pod nga mawala pod ang jeep diri sa Pilipinas. Kay kung mawala man gud ang jeep diri sa Pilipinas, duwa ka conscience kanang di na ko ma-express akong nauna ba. Adi nana sa akong nauna pero dili na ko mapagawas na basta duwa ka buok ani na lang duha ka buok ang para sa kuha. Kay ang una gasto. Syempre pilang pamasahe sa bus kung sakay kag bus i-compare sa jeep. Example diri sa may sa may Katalunan Grande, sample dayo ra kay diferensya gikan sa downtown no diya sa may Ponciano to Skyline, no. Ang pamasahe na mga kabingka 18 pesos lamang po, no, sa mga 18 sa mga regular sa mga student. Wala ko kabalo ko pilay lang pamasahe kay dugay na ko wala na estudyante. Pero kung bus imo sakyan, no, gikan ng Rojas padulong anang diya sa may Awa, no, Sitio Awa. Kay ang bus manggod bus stop to bus stop lang na siya muhunong, dili siya basta muhunong siya diya dapit sa unahan. So diya lang gina sa muhunong sa bus stop. 26 pesos, so layo kayong diferensya, no, layo kayong diferensya. Pero maliban sa ikadua, maliban sa mahal ang bus, syempre ang jeep, kung mamalingkay ka sa bangkiruan, pwede na naandan kung wala kay katong styrofoam si tawagan ni kaning kung sa sulufin lang mo okay lang sa jeep, diba, okay lang ang mga isda. Pero sa bus isulod mong sulufin maisda magmakarne, di gina siya pwede. Komportable man kayo ang relaxing naman kayo ang bus, pero maingon ako is ang gyapon siya kaning maarte kasi ang bus, di ka basta-basta dito nga sa tayo ni dili ka basta-basta ka kuan sa imong pamalingki. No, saon na lang tong mga negosyante nga nagakuan og mga pamalingki. Syempre naanda nilang kuan kung walaon na gud siya, mao na gid ang balaod, wala na kay mahimuan na. Pero pangit pug kayo kung mawala na bitaw ang jeep diri sa Pilipinas. Para sa kuan mapangit kayo kay ang style na to no mga kabingka baluka. Murag dili na ta sa Pilipinas ani kabingka, mura na tag nakapuyo sa mga Australia kada mga Japan. Nginana ba kay kanang bitaw nay mga bus kanang mga part nga land sa ibang bansa nga nay mga bus. Murag nginana na lain na kay siya tanawon. Ang Pilipinas puro na tagula sa Pilipinas. Makita ka ingon man gudon lang mo nang walaon ang bus ay ang jeep day mo na walaon nila ang jeep kay kuan ka ng gagot lang daw sa kuan niya gamay lang day masulod di para sa bus nga inana. Okay man siya
okay man ang kuan, okay man ang bus unta, pero ang dili na ko makon kung ang bus ba walaon ba ninyo 24 hours ba na siya magdagan-dagan bisag diri sa downtown. Naamanggoy, for example, kung palitan mawala ng bus sa Turil, ang pungta na ba 24 hours ba ang kuan, ang bus. Di, for example, biyahe kag namang ang uban manggod nga pauli og kanang Turil gikan ng trabaho, kabanding nabaw call center, 24 hours ba ang mga kuan, ang sa tawag ni ang bus. Di ba unsa naraman na sila oras nga unsay pwede nila daganan. So mao lang gyud na kung unta kung wala ang jeep manggani unta, dapat ang bus gid unta, no, dapat 24 hours gid unta na sa magdagan. Okay, saon lang tong kuan na mga tao nga bisag dili beta ng tao no maka-afford na pang taxi. Di ba? Mga taxi dili sila ka-afford. Siyempre, kung sige kag taxi mga kabingka, no, kung sige po kag taxi, murot imong kuan, dili nakakapalit sa imong gusto, di ba? Di ka ipon. Kaya siyempre, dito na mapadung sa taxi, pila gud ang metro sa taxi. Oh, 40 pesos. Pag abrik pa lang mo, paglingkod na may uban di taxi, marukoy kay paglingkod pa lang mo, gipindot na ang kuan, butrukan. Oh, taon na nimo mga kabingka, be. Mao lang gid no, unta rasa ko no, sayang pud kung mawala bitaw ang jeep diri sa Pilipinas kay mao nang gud natong naandan ang jeep ni. Ako wala pa siguro ko natawa ning kalibutan, siguro wala pa ko natawa ni nana ng jeep, no? So sayang kayo ang Pilipinas manggod ang model nato diri sa Pilipinas ang jeep, dili manggod ng bus. Oh, dili bitaw ng bus. Kung mawala na ng siguro sa una na patong uso na apdan ba nako tong jeep sa una tong mga kabayo karon wala na mga nana karon, pero kung walaon man gani ng mga pangpasahero nga jeep, kuan si tawagan na mo nang gaingon na to, good luck na lang sa tuwa tanan unta kanang kung kabo man kay na magmatagitag sayo para di ta manit kabalubay kay ng bus nga tagdugay maabot, dugay mo larga, kay siyempre puno-punoon pa nila. Unta no, kung maabot man ang punto por punto nga mao na gud nga ang bus na gid maghari diri or taxi, unta no, unta kaning mag early. Pero kung mahimo gid unta dili na ginapangwalaon bitaw mga jeepney diri sa kuan samot na diri sa Davao, no, kay siyempre maliban sa dugay kayong kuan, tipid ang jeep, mas barato di ang jeep kay i-compare sa bus. Mao lang nga ako maingon na ng mga kabingka, kanilang dagan salamat.